Good morning guys. Kusugan at sa hangin guys. Ay. Sug na hangin na. Kuan na ang bulak. Oh. Tumba na ang bulak. Sunod kayong hangin. Uwan. Hangin. Okay. Tugnaw. Sug na kayong hangin. Ginawa. Sugar hangin eh. Ang bulak mo. Oh my god. Guys, morning research sa atong bagyong Basyang. Oh, dagom pa kayo. Hangin. Tambuwak na tumba. Hangin guys. O ni resulta. Mingaw. So guys. Pero hayag man ang langit. Hayag man. Hayag. Pero dito magilagpas na si bagyong Basyang. Flower mother. Okay. Padiri. Hindi na nakadlawon mga unos-unos. Guys, hangin na sad. Lihok ng mga dahon. Isa Sinoko. Bagyong Basyang. Guys, dalugdog na ulan, hangin. Pangilat na. So na kayong hangin. Tignan number 2. Kusog na kayong uwan. Bagyong Basyang. Tignan na kayong uwan. Guys, hangin na. Sug naghangin Yung imang ka diha. Among kalamansi Hi guys, mayong odto. Good morning. Magpunot ta og lubi kay magkumba kay uwan na bagyo. Kami ta magsudan og kumbang ng ka. Guys,
Good evening guys, manihapon ni tulo rami manihapon kanang giduti man uban. Ano ta? Sige na. Iya ka. Na itlog. Yan ay ginamos nga with kalamansi, kalami. Ni kusog na uwan. Yeah. Tay say happy day try. Oh, but last light. Oh, sama ka na. Hala. Ang bata eh. Ayaw kita kami. Manta guys. Come on. Come on. Ulan. Ano ba ha? Bubuk ka. Pwede mo kami. Aha. Bubuk naman. Ano sa mo? Isa mo. Sa wan. Bubuk. Bubuk. Natin ka guys. Ano naman sa mga tanong? Paano ka? Mahal guys, mahal guys. Ano ka kanina? Ano langit? Kuha na langit. Yan na ka. Ano naman? Palinit? Ano man? Di ba? Meron tubig. Ano ba? Ba? Ito napaw? Okay na. Kau ni lemas na? Ano? Muha ng sili. Kau na na. Kau na. Ewan tanang luto. Ito ako na. Dahil sa sili. Ya. Haluma. Ikaw ni magsili. Langan eh. Yung kataon, yung sili. Baru tanya dia. Hindi. Baru tekan kau. Kau pakai? Ni. Kataon na kanina. Hindi lagi ito rin. Kau. Yung kataon. Kau masih minta saya? Saya. Itu bu daw. Ribu. Tapos sa panimong bali pas matawa puntabon. No. Tapos mo. Ngayon ako? Puro tanak. Ni. Bang bilang bang. Ano kasuan? Eh, tagugas ha. Kaya? Ano sa camera? Ano sa camera? Smile, smile, smile. Look at you guys. Ito pa mo. Guys. Yung kita na yun. Ayan bola. Sa tubig na. Water. There's water, guys. Water. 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 Puro naman ikan o muna. Tubigan.
Uy! Ano naman gikisan? Hugas ka, hugas. Ano ba, sabon ari? Napay sabon na. Oh, manakit tayo mo na. Bilang. Tao na hugas siya. Awa ni mong kamot. Wow, manakit ana. Ito yun. Oh, manakit ana. Ay, pagkita ha. Oh. Ay, misan. Hinay mo ng tubig dyan. Wow. Pari ramang hinay dili ah. Ako rin ko ang dari. Magansa ka. Nga si magkag Nabi. Say oh. Okay. Besay. Ulat sa pinahuman. Ayan na hilapti. Hawa diha.
Lagi mo na ipangtanggaling ng dikit response mineral. Tag-abuhan guys, parang ugma diretso naglungag. Ma'am, Palit ko itlog. nya hamang itlog, miso na. Ah, guys, may mga hapon. Tinda na sadmi. Wala na may ulan. Fishball, quick, french fries.